Hello guys, nagsakay mig bus na Pinchong. Hinday mi mensch. Ako sa nagsakay mi kay modalaw mi siyang mama. Israel, Andre, og si Rock Rock, nanawa Pinchong. Anak ni Ching Ching na. Oot. Oot. Oot siya. Oot na. Oh. Mama. Nadalaw mi sa imo. Dalaw, mama ako. Ay kan ang kwarta. Kung kanon ding kwarta di ay.